and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. At tuon na to si Hepe kay dunay problema. Ha? Sa'yo problema? Nakaikyas ko no ang duha ka muklo sa presyuhan. Usa? Nakaikyas sa solusyon? Oh, pusat na. Atong si Hepe. Aron masayra na to kung unsay hinungdan. O sige din. Atong. Unsa man din kalaki ha, Hepe? Chip! Nga nakaikyas man sila. Di sila nakaagi nga. Duha man ni din eh. Una, mga baga pagyaw kayo ng mga putaw. Mao niya nga mong katahap din. Kita kaning mga putaw nga napiko og gamay. Ha? Oo, nga naman na. Malagmit nga doon na sila gigamit nga tools aron pagligwat ining putaw. Unya, dire sila miyagi. Pero gudo na, Chip. Mura mag-imposible. Giligwatin nila. Unsa man say tools nga ilang gigamit? Muna'y dakong pangutana. Ug ang ikaduha, sa ilang pag-ikyas kung nigamit man sila og tools. Ay kung na nga, ilara nang gibalik og ayaw ning mga baga kay mga putaw. Usa po na sa dakong questionable, Dindo. Murag, lalisunon kay ning teoryaha da, Chip. Dako ino nang kong pagtuo, nga dunay usas sa mga sakop ni mo dinhi nga nagpabaya o kakonsaba ito mga tawanan. Aron makaikas sila gikan dinhi. Imposible ka na, Dindo. You know, hain mo dahil inyong mga CCTV dinhi, ha? Watay CCTV din sa silda mismo. Hinoon nara sa hallway, sa entrance door ug sa mga opisina. So, wa sila makuha og CCTV, Chip? Nalay gamay nga porsyon, pero dito sila niagi sa luyo. O, saan di? Sa di mo CCTV dito sa luyo? Wa din. Delikado day tayo ni Chip. Naamoy dakong tulubagon ining hitabua karon. Ay, pasaylo mi Dindo. Pero buhato na mo kutob sa mong mahimo nga madakpa na ito pagbalik ito mga tawana. Chip, paningkamuti yun ninyong maayo, ha? Kaya kung dili, sigurado kong masuko si Mayor na ini o malagmit nga mapaphaka sa imong serbisyo na ini dapita. Ay, giyang ko na ko ang akong dakong sayop ining hitabua. Napagay-chance, Chip. Paningkamuti yun nga madakpa ninyo kato mga tawhana. Buhi man o patay! Inom natin to, Victor. Ay, amo, uhawais kayo. Uhaw kayo. Sige. Ay, limpyo mo siya ni sa paa. Ano na mo inom? Minom ko. Gamitin na ng lapantag tila. Igap na ginawa. Bibisubog biya ko na sabi. Ikaw. Westro na. Itang mag-istro. Ay, asan mo tapaingon ni Victor? Dako na ba kayo ng lasaga? Syo, nitangay mo pala ka, Syo. Timani, Syo. Anghil ka unya ako yawa. Gamito na to ang atong mga gahom. Ha? Huwag ko mahibaw, Syo. Naglibog niyo ko. Pero tempa. Tempa para ko na. Unsa man imong kalaki, Tor? Anong naamakigahon? Ay, wa ako mahibaw, Syo. Nikalit lang na silang gibati ko og grabe nga kalagot. Mura na kong mukayo sa akong kasuko o pagdumot ni Dindo. Bangag sa ilong. Oo niya. Mao na gitaw. Muto nga akong gikuptan ang mga putaw sa rihas. Kalit kami baga o niya akong gibina itong mayo. Muto nga naligwat yun ako. Bangag sa ilong. Sa ato pa, imura nang na-discobrehan. Oh, You Syo. just discovered. O Syo, oo. O. Uy. Mao nga sayang kayo kung di ni nato gamiton. O sigurado ko, nga ikaw sad, napakay gahom, kay anghel ko ka. Mong sabi ka, pangag sa ilong. Oh, come on. Ay, naunsa ba? Ha?
Wa ko mahibaw kung saan ako paggamit ang akong gahong dinhis kalibutan, Tor. I do not know. Uwasap ko'y dili ko interesado nga ako nang madiskobrehan o gamiton tungod kay wa na itugot sa Ginoo diri na ako. Diri na to, wa na itugot. Oh, piis. Sa base. Pero siyo, Oo. sa atong tentang karon, kinahanglan kayo nato nga gamito nato ang atong mga abilidad. Gamito nato sa minatarong. Ilabi na sa pagpanalipod sa atong kaugalingon o pagtabang sa mga dinaog-daog bangag sa Oh, ilong. come on. Di kasabot ko ni motor. I understand you. Pero kinahanglan nga magbabinantayon dito sa atong kagalingon. Kabantay ka na. Labi na ka, magbinantayon ka. Timan remember, ano na tayo gisunod ng mga lagda sa atong misyon. Kinahanglan nga di dito makalapas ini. Tur, di tangin mo lapas ini kay basin mauna-un niya ni hinungdan sa atong kalaglagan. Paning kamutan ako siyo, nga makontrol nako ang akong kaugalingon bangag sa ilong. Oh, come on. Timan bayag Tor. Oh, Nga kanang gahong nagkikan mo. Dili iyas Ginoo. oh, di madanigikan siyo, bangag sa ilong. Aligi kalimot kay yawa ka. Oh, Sugi ka na si yawa yung mga gahong. oh my God, OMG, oh my God. Usa. Bangag sa ilong. Usa, kinhanglan nga. Maminaw yung ka na ako, aron di ka malaglag sa kapiltihan, Arturo! Bangag sa ilong. Oh, come on! Tanawa na? Ha! Kuyog lagi itong mga tauhan nag-abilidad. Di amoy, nakaiskapo pa sila sa presuhan. Nganong naka-eskapo man tay nga? Wa pa magid mahitabo nga doon ay naka-eskapo ng prisuhan di sa lungsod. Ay mao lagi na hibudngan sa mga pulis. Pitang hibungan nila. Kung kiunsan na pag-iskapo. Basi na sila kakonsabo di sa sugod tay. Mao na isulti silang pong. Ha? Mao na isulti silang pong sa mga tao. Nasad ka tay. O mausap na akong katahap. Ay, kuya wag gud anak tay. Oh, kuya mo lang. Ha? Mga banggiitan lagi itong mga tauhan na. Di basta-basta. Kay giyano rin nag-iskapo. Basi na sila kakonsabo diya sa sud tay no. Ito mga pulis. Gani. Ang hipi lagi manugbag ka na sa tanan. Oh, hinuon sakto ka tay. Tulubagon gyud sa mga pulis kun ngano nahitabo na. Mao na diha. Ay, porbida. Porbida. Tay, dakom ka na silang sindikato. Malagmit tay nga naari gyud na diya sa ilang tungod ang mga kakutsaba nila. Kakutsaba. Kung mao na. Kakutsaba. Nakasabog ibaw na ko. Okay. Abi nimo, madaot gyud ang hipi ana. Kutsaba. Sigurado ko mapaphasya sa iyang serbisyo. Og kining hitabo karon, nagpasabot lang nga kadung mga tawhana mga guilty gyud ug angay silutan sa kamatayon. Binata magitong pangagpas ni Hippie din. Kung sugod mitabo nga ang piniriso mo gamit og heavy tools sud sa prisuhan. Unya, buutan ba kayo kay gibalik pa ang putaw ang gipiko? Mao bitaw. Naglagot kay ko naminaw sa hipi. Kay wag yung kartiyo nga nangatarungan. Di ka apil ang Hippie ng binuanga din? Ha? Apil? Bisag di pa siya moangkon. Siguradong mapaphagit siya sa iyang serbisyo. Tungkol kay wa siya klaro sa iyang pagkahipi. Dako yung pagtuo din. Nga naa sila mga kakonsabo sa sud. Doon naging mitabang nila aron sila makaikyas. Ba? Unsa pa man nailain na ng pagkaistoryaha. Ang angay nila, ilisan silang tanan diha. Numero 1 ang hipi. Kinahanglang wad-on siya sa serbisyo. No. Imposible sab kayo nga ang ubang mga piniriso wa kay bawas mga nitabo. Mo na katingad-an kayo. Ha. Si Piat si Hippie din. Ako pa niya no? Mamutot sa siya daan. Bisag magpabaga pa siya siyang naong. Sigurado yung mapapha siya sa iyang serbisyo. Nya din. Sa may plano ni makaron. Sa may unahon na ito pagtrabaho. Ipadayon na to ang atong misyon sa pagdagit ni Mr. Alvarez. Ya, katudo ha? Ayaw ka problema atong duha. Ako rin bahala ato.
na ako'y laing tao nga sugoon para adto mga tawhana. Basta, siguruan ang yun ninyo si Mr. Alvarez. Okay. Areglado din. Katilag yung tagam ang hipi. Mirisi niya. Oy, nga nugod ka diha, Jere. Kinsagoy mong kontra diha. Oh, naunsa ka man. Wa mo makabalita din ha? Nga ang hipi gikasabaan sa mayor? Og mi order ni nga parilibuhan silang tanan. Uy, hala. Kaluoy, good. Si kaluoy. O grabiha naman sad. Sa kadanghag nila tintay, angay silang silutan. Kana, mauna. Para na ako, angay misang tangtangon silang serbisyo. Kaya wa sila'y klaro sa ilang serbisyo. Tay. Saman, yeah. Ako na. Tay. Tay, luoy sad baya sila, tay. Yay. Naila baya na si Hippie nga may naglakis atong lungsod, tay. Binukin sa ihungan. Di ba, tay? Gani, mas niminus ba ang krimi dinis ato sukad nga gipulihan to niyang Hippie panahon ni anhing Mayor Andal. Bitaw, tinuod na. Maayo sigurong paimbestigahan una nagmaayo. Uy, kung nga nung nahitabo na. Luoy pud baya kayo ang ubang inusinting pulis nga naamong niya nahitabo Seryoso na nga isyo tintay. Dapat, dili ginunta na mahitabo. Kung maayo pa na siyang Hippie, di ginunta na makaiskapo tong mga kriminal. Ay, dili man to sila kriminal, good, Jere. Unsay di kriminal, way mindset. No, sweet to. Unsay di kriminal, ha? Ang ilang mga kaso tintay, ha? Mga kriminal sila, criminal case man na. So angay sa tawgon og mga kriminal. Tay, okay raman siguro, tay ba? Nga, ilisan lang sira. Pero dili lang sa maayo nga tangtangos lang serbisyo, tay. Di sa na makatarungan nun. Kabali. Unya, be. Nagaliwat naman ni Sirmin. Klaro man kayo nga, ilan ang gituyo, nga makaikyas gitong duha. Mindset ba? Mindset. Aw, tay, nga may korte, tay. Kinahanglan, tay, nga mag-agi yun na ang investigasyon. Mao. Kung mamatudaan nga na ay foul play sa ilang gihimo, di ba? Kana siguro angay nga pahamtangag silo, tay. Kadto ra yung mga involved ana nga kaso. Di sa tingali maayo nga ang tanan na lang gyud, tay. Uy. Kung ako ang pasultihon, kung ako'y pabuton, tangtangon sa serbisyo, ang di na mausab ang ingon ini nga nahitabo. Kaisog na pod ni mo, Jere, Mindset ba? Mindset. Kaisog na kay ka. Mga ginay-angay nga isilot nila. O kadto mga nakaiskapo, kung madakpan tog balik, kinahanglang bitayon sila. Ay, palabihan ang imong baoy, Jere. Unsa ka man. Mura ba yung kagdili minister do? Oo, tinood na. Malimot bang ka, oy. Bitaw. Buwang, naamit panultihon nga. Kasi lagi ang sala, higugma ang makasasala. O, diba? Ayaw limot na, tay. Mo kanina. Tinood ba niya akong gisulti tintay? O, Tinood ba niya? tanawa, ragid ka. Ay, baya ni mo, Jere. Mura sa kagkinsang limpyoha nga mo hukom na yun na ng mga tao di kahugaw ni mo. Ay, nabi na lihay. Hugaw. May gikinilihay ko. Ay, may pahungaw lang ko sa akong kadismaya tintay. Sayop nilang musulti ta sa atong opinion. Patay, tay. Ay, Ay, kumpiyansa, tay. Kapantay. Ay, kumpiyansa. Asas, kanyil, abi, gini mo paminahon, Jere. Ay, nga musulti kag, mura kag limpyo na gid kayo. Tay, likay. Hangin ang naigo, hangin ang naigo. Be, magpundo kong laway, magpundo kong laway. Tay. Hangin ang naigo, Tay, hangin. minaw, tay. Minaw ko. Tay, abi ni mo, tay, no. Minaw lang gutas mga balita, tay. Kana. Kuno sa gitinuod ba? Lisod sa kaayo nga, ang tanan na lang yun atong pakasado sa nahitabo nila ni Hippie. Basta. Angay silang tanan nga mapapha sa ilang katungdanan. Wa ko mahimuot nga nakaikyas tong duha. Unsa may aksyon nga inyong gihimo karon, Chip? Nag-alerto ng tanan, Dindo. Aron pagsuhid sa mga posibleng dapit nga ilang taguan. Unya. Naman to slayo, Chip. So kung may inyong mahimo. Ay, kutob sa mong mahimo, Dindo. Buhaton ginamo ang tanan nga madakpan sila bisag asa pa sila matago. Niya.
Nako'y kondisyon mo, Chip. No. Aron magpabilin ka sa imong katungdanan. Uban sa imong mga sakop. Kinahanglan nga, mapatay kini mo silang duha. Ha? Maun lang na bugtong paagi, Chip. Aron maluwas pamugikan sa dakong hulga nga dili mo matangtang sa inyong serbisyo. Matuman din. Amo ng sundo na imong gisulti. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!